Happy New Year mga kasama, ang Team RMN. Nagpadayon kita sa pag-apod-apod og Solar Radio Transistor. Siyempre, ilaw kini sa program sa RMN Foundation sa One Radio Campaign. At nang itunol karon ang ato ang dala na Solar Radio Transistor sa usa sa ato mga beneficiary. I-consider ni siya mga kasama no nga usa ka PWD nga kaigsuonan nato. Ato nang ilahon unsay pagkatong pangalan, sir? Jonathan Katyawan po. Si Sir Jonathan. Pila edad? 29. 29 years old. Unsay imong trabaho karon, sir? Masag therapy. Ginanam mo lang anon, sir, dara ang New Year's gift sa RMN Foundation sa imuha, sir. Kay para nagamit po din mo no, sa imuhang pagbiyahe-biyahe o pagpadarbaho. Isip po sa ka massage therapist. Dawata, sir. Okay, salamat. Salamat nga kitagaan ko sa DXDC RMN Davao nga pangalipay nga paminaw na ko drama, balita. Ako ginapasalamat kay ilang kitagaan. Kadugay na ako minaw sa DXDC karon pa gid ko nakadawatan. Oo. Sa kadaganagan no. Nalipay ni sir kay usa ka sa napili sa RMN Foundation po nga matululan sa atong solar radio transistor. Salamat kayo, ma'am. Okay, sige. Sir, salamat kaayo po. Mga mga kasama, atong gitunulan na sa atong solar radio transistor, ang usa sa atong mga beneficiary sa atong One Radio Campaign. Diri si Radyo Man ay Ginita, Tata, RMN.